Minasan, nako sa Kyoto, minasan. Sa lugar ni Batosay minasan, Kenshi Himura, pandamay. Si Naruto minasan, niabanti sa Kyoto. Nako ipakita siya minasan. Gusto nyo ka doon, dugay ra. Isa kawahing minasan ha. Tora. Mga bambu minasan. Mungkin akong gusto tuwan sa Kyoto man. Naabot rin yung ko. Ang damay. Hmm? これがすごい綺麗有名 Ah, ay, sugoy. Ah. Takos ang hito-bito des. ここはスポッ Ah. トここステーション Ah. ステーション じゃああっちから入らないと望みはなかったね Ay. Nata sa Kyoto minasan. Tourist spot sa Kyoto. So, daghang kay siyang tao minasan makalingaw gyud siya. Oh. Makalingaw gyud siya. Oh, daghang tao nakakimono sila. Araw nakakimono. Ay, nakakimono. murag ni Suri sa old era ba? Daghang jud kay tao. Ha? Kikun? Ah, wedding? Ah, 昔の際 grabe. Kukuha eh. Kukuha gyud sa Kyoto eh. Ay, guwapa oh. Ngayon ko mga guwapa mamaipi. Mga guwapa.
Gwapo juga tayo mga nakakimono minasan ba? Ang love yan ha. Oh? Oh? Nakakimono, pandamay. Napakos cute to minasan no? Gwapo juga yung cute to minasan no? Oh?